ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras Bombo Radio, 15 minutos na kalabay sa alas 7 takdas buntag. Ang kabombohan yun ang pagkatod sa mga uluhan sa mga balita. Karong nga buntag sa itong top story, Congressman Isidro Ungab gihagit sa Malacanang nga pamatod-an ang blankong budget karong tuiga. Sa balitang lokal, LTO Davao gipaklaro nga ang coding scheme sa lamang kaswestyon og dili kini pinal nga balaod. Sa itong balitang national, Pilipinas mutabang sa Interpol kung manduan sa International Criminal Court. Sa balitang international, North Korea nangandam magpadala og mas daghang sundalo ngadto sa Russia. Sa itong special nga balita, pinakagamay nga escalator sa kalibutan makaplagan sa nasod Japan. Sa balitang negosyo, pagtaas sa ihap sa mga bakanting opisina dili hinungdan sa pagbawal sa mga pogos sa nasud. Ang sports balita, Los Angeles Lakers gipukan ang Boston Celtics. Sa showbiz balita, Gloria Romero nakabsan na sa kinabuhi sa edad nga 21 anyos. Mga kabombo, may buntag sa inyo tanan. Welcome sa itong Bombo Balita alas 7. Pizza 26 karon mga kigsunan adlong Domingo ning bulan sa Enero tuig 2025. Nanukad gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini ang inyong matig balita. Kini si Bombo Friends Pandiling. Kini usab si Bombo Limalduero karon pagsubay na sa itong detalye sa itong top story. Gihagit sa Malacanang si Davao City Representative Isidro Ungab nga pamatud-an kuno ang giimbento nining irregularidad sa pag-aproba sa 2025 national budget. Dugang gipahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga nagserbisyo kaniadto sa Supreme Court sa tuig 2009 hangtod sa 2019. Gikinahanglang pamatud-an ni Ungab ang aligasyon ini nga ang Bicameral Conference Committee ang nagbaton og blank items. Oras sa itong Sibianans Bombo Radio, doon na kita 16 minutos na kalabay sa alas 7 ang takta sa buntag, mga kaigsunan. Detalye na sa itong balitang lokal, gipaklaro sa Land Transportation Office kung LTO Region 11 nga ang mga miluwat nga balita bahin sa pagpatuman og number coding scheme sa kadalanan o sa lamang kasuhestyon o ang buhatan wala nagpatuman pa nini. Gipasabot ni Attorney Ernesto Rafael Rubillo ang LTO Davao Regional Director nga ang number coding scheme gisuyot lamang nga usa ka idea sa mong diskusyon o gikonsidera kini ni Assistant Secretary Attorney Vigor D. Mendoza II isip usa sa mga potensyal nga solusyon sa traffic management. Apan usa lamang kini sumala pagkapahayag og dili angay nga sabton nga penal nga laraw o polisiya nga ipatuman sa rehiyon labi na dinhi sa Davao City. Gipaklaro usab ni LTO nga sa mao nga buhatan sa LTO nga ang mga desisyon sa traffic management sakop sa lokal nga kagamhanan sa syudad o diin ang papel sa buhatan limitado lamang sa pagpatuman sa balaod. Giawag usab ni sa LTO nga publiko nga magsalig lamang sa mga opisyal nga tinubdan alang sa tinuod nga impormasyon og likayan ang pagpakailap sa mga mali nga impormasyon. Samtang sa laing bahin na gikatakda nga pasakahan og kasong frustrated murder ang suspetsadong nangulata sa usa ka call center agent atong milabayng adlaw. Gilang suspetsado nga si alias Bernie, usa ka 19 anyos ug usa ka construction worker. Sumala pa ni Police Lieutenant Randy Guerra, deputy sa Maa Police Station nga posibleng planado ang nahitabong pagpangulata kang alias Muhammad nga usa ka call center agent. Gumikan igol lamang nga sumala pa kini nag-atang og masakya nga jeep ngadto sa MacArthur Highway. So kuhi sumala pa sa gisaysay sa suspetsado nga adunay gibuhat matud pa ang biktima kanila samtang gipaklaro sa opisyal nga magdepende gihapon sumala pa sa korte o unsay ipahamtang nga kaso batok sa suspetsado. Dugang paniini nga posible gihapong ipaubos ngadto sa physical injury ang kaso nga ipahamtang sa suspect subay usab sa mamahimong resulta sa maong investigasyon. Sa pagkakaroon padayon pa ang ginapangita ang duha pa nga kaubanan sa mga suspetsado diin magatubang usab kini og susamang kaso. Gisiguro sa Public Safety and Security Office kon PSSO ang kaluwasan og kapsay sa pagsaulog sa umalabot ni Chinese New Year. Sumala pa ni Angel
magaysayang labaw sa PSSO nga andam na ang security plan alang sa mga selebrasyon din mag-deploy sumala pa ang PSSO gapin 150 ka mga security personnel. Gawas ba sa PSSO mag-deploy usab ang Davao City Police Office kun DCPO og mosobra 200 ka mga kapulisan magpadala usab og mga personel pipila ka mga ahensya susama sa Civil Security Unit, City Transport and Traffic Management Office o City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang mga security forces ipakatap usab kung ipakatag sa mga nagkalain-lain nga dapit lakip na ang Chinatown o ang activity area sa Rizal Park. Labtang gipahing mga luan usab ni sa mga isayang mga dabawenyo bahin sa strikto nga pagpatuman sa mga regulation labi na sa adlaw mismo sa mga pagsaurog. Labing ginadili sumala pa ang paggamit ng mga pabuto o pagdala og mga mahait kabutang. Giawag usab ang publiko nga likayan ang pagdala og pack bag, non-transparent ka water containers o gaban pang mga butang nga makahatag og kabalaka sa mga otoridad. Gitambagan usab ang mga nagduwala og event o ang lokal nga Chinese community bahin sa mga precautionary measures aron nga masiguro ang hapsay nga dagan sa mga kalihukan. Gani ang maong programa nga ipaygan sa Rizal Park magsugod alas 5 ang takda sa hapon o magpadayon hangtod alas 7 ang takda sa kagabion na diin gilauman nga kapin 200 ka mga partisipante ang mutambong sa maong pasundayag. Gibarugan usab sa PSSO nga ilahang koordinasyon og laraw magdala sumala pa og kalinaw og kasiguraduhan alang sa tanang musalmot sa maong selebrasyon. Nabalaka ang Department of Health kon DOH sa Davao Region. Gumikan na sa pagsaka sa kaso sa mga nangamatay nga dunay kalabutan sa rabies. Sumala pa sa DOH Davao Region nga sa paghumana sa tuig 2024 nakatala ang ahensya og 36 ka mga individual nga nangamatay gumikan sa rabies. Mitaas sumala pa ang ihapa gikan sa 24 kaniadtong tuig 2023. Giawhag sa ahensya ang mga lokal nga panggamahanan sa Davao nga o Davao Region nga magpatuman og mga lakang aron nga mapugnan ang pagsaka sa maong ihapa. Gikataho ni Undersecretary Abdullah Dumama Jr. ang DOH Area for Mindanao concurrent head nga gikan sa 36 nga mga kamatayon na 23 niini ang may kalabutan sa mga hayop nga domestic samtang 13 usab ang gikan sa mga saag nga hayop. Ang kaso nga adunay kalabutan sa rabies gilang kuban sa tibuok rehiyon. Diin ang Davao del Norte ang mitala sa labing dako nga pagsaka nga anaa sa sumala pa nga 333 o 33% nga pagsaka. Ang mga biktima naa sa pang idaron usab nga 5 hangtod 68 anyos. Gibutyag usab sa regional director nga ang rehiyon ang nakadawat og sub-allotment advice kon saa gikan sa central office alang sa mga anti-rabies nga bakuna nga noon nagkantidad og 8 million pesos nga katubang sa 7,000 ka mga vials. Apan nagipaklaro niini nga ang maong kadaghanon na dili igol aron na matubag ang nagatubo nga kaso sa mga napaakan og hayop o animal nga miabotan na og 120,000 sa 2024 samtang alang usab sa 2025 o sa kasamtang tuig ang rehiyon nga gitagana og gitagaan na og sa nga nagkantidad og 1 million pesos o 1,500 ka mga vials. Gipasabot usab ni Dumama nga ang mga lokal nga gobyerno o LGUs sumala pa ang responsable sa pagkuha og dugang nga mga bakuna o kinahanglan ang DOH maghatag og dugang nga suporta niini. Dugang pa sa opisyal nga ang DOH makigatimbayayong o tambayayong sa Department of Agriculture kun DA aron mapaligon ang mga lakang sa pagbakuna o pagpakusog o mapakusgan pa ang pagpahibalo bahin sa paglikay sa rabies. Nagpasidaan usab si Dumama sa publiko batok sa mga delikadong tradisyonal nga pamaagi susama sa tandok nga ginagamit paghihapon sa ubang lugar aron tambalan ang maong rabies. Dugang paniini nga ang mga individual nga mapaakan o makambrasan sa mga hayop kinahanglan nga hugasan dayon ang samad gamit ang sabon ug tubig. Dayon nga magapakonsulta sa mga animal bite and treatment centers sa rehiyon. Gidismiss ang kaso batok sa tulo ka mga Chinese nationals o usa ka Pinoy nga nalambigi sa illegal mining sa Purok 2, Mambing, New Corella, Davao del Norte gumikan sa kakulangon sa ebidensya. Sumala pa sa New Corella Police Station ang kaso gisalikway sa korte gumikan ang girepresenta nga mga ebidensya dili igo aron yung suportahan ang mga aligasyon batok sa mga suspitsado. Gipanguli usab sa kapulisan mga nakumpiskang gamit susama sa tulo ka backhoe, 4 ka water pump o 2 ka fabricated screener
nga gituohan nga gigamit sa illegal nga operasyon. Kainumduman ang bayan ng New Corella nagpahibalo sa publiko pinag sa Facebook post nga mga operasyon sa mga Chinese nationals wala magtagbo sa mga kinahanglan sa Environmental Compliance Certificate kung ECC o nakalapas sumala pa kini usab sa Philippine Mining Act of 1995. Apan gipaklaro sa mga otoridad nga mga gipresentang ebidensya wala makahatag og igo nga basihan alang sa kaso batok sa mga naisgutang suspitsado. Samtang sa laing bahin ay gisulod sa otoridad ang gambalayan ni alias Melchor, usa ka 39 anyos nga residente sa Purok 5, Barrio Tagalog, Barangay 4-A aning Dakbayan sa Davao. Pinaagi sa pag-implementa usab og search warrant ni ini. Ang maong pag-raid sa otoridad miresulta sa pagdakop sa suspitsado nga gikonsidera usaba nga usa ka high value individual nga nausab sa talaanan sa kapulisan isip ika-8 sa Davao City. Nakita sa panimalay sa suspitsado ang usa ka kalibre .45 nga pistola o 13 ka mga sachet nga gilangkuban o gituohang ilegal nga droga kun shabu nga gibanabana ang nagkantidad og kapin 71,400 pesos. Gumikan na sa mga na-recover nga gituohang ilegal nga droga o armas ang suspitsado magatubang og kaso sa paglapas sa Republic Act number 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act number 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nagpahigayon ng Police Regional Office 11 kon PRO 11 kagahapon og usa ka seremonya aron nga ipasidungog ang adlaw sa nasudnong nga paghinumlom sa dakong sakripisyo sa SAP 44 inobanan sa tema Courage Beyond Measure remembering the sacrifice of the SAP 44 for peace. Pinaagi sa usa ka misa sa St. Peter sa Apostle Chapel sulod sa maong kampo. Ang kalayukan nagpasidungog sa kaisog og hingpit nga sakripisyo sa mga tropa sa Special Action Force nga mihatag sa ilang kinabuhi sa trahedya nga enkwentro sa mama sa panahon kaniadto nga 2015. Sa usa ka dekada nga pagpadayon isip pasidungog sa PRO 11 sa kaisog og dedikasyon sa mga SAP 44 commandos og sa mga mipanaw nga kaubanan nini sa operasyon sa kapulisan nga nagpasabot nga ang ilahang mga sakripisyo magpabilin nga mahinumduman ingon man o sa kini kapamatuod nga sa walay puas nga pagka makanunayon sa Philippine National Police alang sa kalinaw o justisya. Ang seremonya naglakip usa ka minuto nga kahilom o sa ka audio-visual presentation kun AVP nga nagpakita sa kaisog og labing nga bag-ong pagkapatriotismo sa mga trooper. Gisiguro sab sa PRO 11 nga ang mga kapulisan magpabilin nga malig-on sa ilang misyon alang sa kaluwasan ug seguridad sa matag usa. Nahuman ang kalihukan sa usa ka malandong o pamainit nga kun mainit nga nota uban sa mga pagkaon nga giandam alang sa tanang nanambong nga mihatag o kini nga oportunidad alang sa paghinumdom sa kaisog og sakripisyo sa Special Action Force 44. Oras sa itong Sibianas Bombo Radio 27 minutos ng klabay sa alas 7 taknas buntag. Sunaan, detalles ng balitang nasyonal, makigtinabangay ang Philippines sa Pilipinas International Criminal Court kung ICC. Sa gayong pangayon nila sa International Police kung Interpol nga adunay manubag sa anti-drug war campaign sa Duterte administration. Gipahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga bisan pa man wala na bago ang posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga walay jurisdiction ay ICC sa Pilipinas gumikan kay mibiya ng nasod sa organisasyon walay mahimo ang nasod nga motabang gyapon kini sa organisasyon. Kini sa gayong ipagi ang gipangayon nini sa Interpol sa gayong adunay manubag sa anti-drug war campaign sa nakalabayng administrasyon. Giklaro usab sa sekretaryo nga dili pwede nga baliwalaon ang naisgutang gipangayo gumikan kay sa higayong ang gobyerno sa Pilipinas na ang mag-request sa Interpol dili na kita pagatagdon. Nag-atubang sa kasong crimes against humanity sa ICC si kaning Pangulong Rodrigo Duterte gumikan sa anti-drug war campaign diin. Sobra sa 6,000 ka mga drug personalities ang gikatuuhan ko na sumala pa napatay sa maong nga mga nagadiyang operasyon sa kapulisan. Dugang detalye sa balitang nasyonal, magpadala og mga health workers ang Department of Health ug DOH sa Jamaica alang sa capacity building kini human mipirma og kasabutan ng DOH ug ang Ministry of Health sa Jamaica nga pagtugot sa pagdeploy og mga Filipino health workers sa nasud Caribbean. Gipormahan
Naaprubahan ang Memorandum of Understanding ni Philippine Health Secretary Teodoro Herbosa o Jamaican Health Minister Christopher Tofton sa Kingston, Jamaica. Gipahayag sa DOH nga ang nahisgutan nga kasabutan nagtumong sa pakipagpulihay usab og kasayuran sa duha ka nasud. Apan wala gihisgutan sa nahisgutan kung pila ka mga o pipila ka mga healthcare workers ang ipadala usab sa Jamaica. Gipaila-ila sa kagamhanan ang usa ka comic book aron nga mohatag og impormasyon sa mga Pilipino sa kamahinungdanon sa maritime claims, sovereignty ug sovereign rights sa nasod sa West Philippine Sea. Dilusad sa National Task Force for the West Philippine Sea kon NTFWPS o Philippine Coast Guard PCG ang comic book nga giuluhan og ang mga kwento ni Teacher June. Gidisenyo to instill o kon paghatag sa maong national pride o responsibilidad sa mga Pilipino isip tag dumala sa maritime legacy sa nasod. Gipahayag ni PCG Chief Admiral Ronnie G. Gaban ang naisgutang libro ang gimog na inabagan sa pribadong sektor o walay gigamit nga pondo sa publiko alang nini. Gisuportahan sa Department of Foreign Affairs, Department of Justice ug uban pang ahensya sa gobyerno ang naisgutang libro aron nga masiguro nga makahatag kini sila og insaktong impormasyon ngadto sa publiko. Samtang sa laing bahin, gidawat sa Malacañang ang substitute bill sa Adolescent Pregnancy Prevention Bill ni Senator Risa Ontiveros. Gumikan niini naglaom ang senadora nga mupasara sa mga kritiko ang substitute bill nga gipasa kaniining pregnancy prevention bill. Gibag-o sa senadora ang pipila ka mga probisyon niini sa kontrobersyal nga anti-teenage pregnancy bill gumikan sa mga kritisismo. Naglaom ang naisgutan nga suportahan na kini sa mga senadora nga gibawi ang ilahang pirma sa balaudnon. Giwagta nga nasa senadora usab ang mga kontrobersyal nga probisyon o gilakip ang mga rekomendasyon ni Senate President Chis Escudero. Nahilakip ang niini ang pagwagtang sa pulong nga guided by international standards, paglimita sa sex education sa 10 years old pataas, pag-adjust sa 16 anyo sa pataas, paghiabot sa reproductive health product nga walay parental consent. Nagtuusab ang senadora nga dili na mobalik pa sa committee level ang pagdungog sa substitute bill. Kay nung dumaan ang gipahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga i-veto niini ang Senate Bill 1979 o Prevention of Adolescent Pregnancy Act kung maaprobahan kuno kini. Nabasa kini sa Pangulo og wala kini makauyon sa pipila ka bahin sa mga naiskuta nga balaudnon. Adunay nabasa ang presidente nga adunay indikasyon sa masturbation. Sobring nagpahinumdom ang Supreme Court kunya nga ang pag-absuelto sa usa ka criminal tax case ang wala nagpasabot nga wala nang kinahanglan na pamubayad ang usa ka taxpayer og buwis. Ang obligasyong mobayad og buwis ang nagagikan sa balaod og dili gumikan sa krimen nga gihimo. Sa desisyon nga gisulat ni Associate Justice Mario Lopez, gipadaplin sa Second Division ang mga kasong kriminal batok sa E&D Parts and Supply Incorporated og treasurer nini nga si Margaret Uy gumikan sa wala pagpasaka og income tax return og wala nagbayad sa income og value added tax. Apan nabisan pa man gipahayag sa korte nga adunay obligasyon pagyapong magbayad og buwis ang usa ka taxpayer bisan pa man gipakawad-an na kini og sala wala gipabayad ang kompanya gumikan kay walay gahom ang tax assessment niini. Oras Bombo Radio, 32 minutos ninyo kalabay sa alas 7 taktas buntag. Ang sunan detalyos ng balitang international, ningandam kuno ang North Korea nga magpadala pa og mas daghanang mga sundalo nini ngadto sa nasod Russia o man nga mikonhod ang unang gipadalang sundalo sa gubat sa Ukraine ug Russia. Gipahayag pa sa South Korea nangandam na usab sa mala pa ang North Korea nga mopahigayon og mga task force sa ilang intercontinental ballistic missiles hangtod nga moabot kuno kini sa Estados Unidos. Apan gipahayag sa pipila ka eksperto nga walay klarong mohimo si North Korean leader Kim Jong-un og mga lakang nga mopasamot sa dili maayong relasyon niini ngadto kang US President Donald Trump. Apan nakita usab kuno ni Kim Jong-un nga mas mapakusgan pa niini ang nuclear program sa North Korea o nga makigtinabangay kini ka nga Russian President Vladimir Putin og kini ikumpara kung itandi kuno sa ilang panag-istorya nila ni Trump kanitong 2018-2019 summit. Kay nung duman
Usa ang North Korea sa naghatag og dakong suporta sa Russia diin nagpadala kini og mga artillery o guman pang mga conventional weapons nakipna niini ang pagpadala og mga North Korean soldier nga makabot sa 12,000 bugti kuno sa paghatag sa Russia og mga modernong kagamitan nga mamahimong makapadevelop og nuclear weapon ang North Korea. Samtang gibayag usab sa South Korea Spy Agency niadtong milabay nga semana gibarabara nga nasa 300 na mga sundalong North Korean ang nangamatay og mosobra sa 2,700 usab ang nasamdan. Nagparehag og kaandam si Russian President Vladimir Putin nga makighinabi kang US President Donald Trump. Gidayeg usab niini ang US President og nagkanayong utukan kini og dali nga makakita og mga solusyon og kanunay nakatutok sa interes sa iyahang nasod. Dugang pa ni Putin nga dili unta ang mahitabo ang giyera nila sa Ukraine kung midaog unta si Trump niadto nga 2020 US election. Dili lamang ang Ukraine ang mamahimong mahisgutan kung nagkaistorya sila susama sa hisgutan ng nuclear o ekonomiya. Unang gipahayag ni Trump kang Ukraine President Vladimir Zelensky nga gikinahanglang makigawsabot kini kang Putin aron malikayan ang bisan unsang kagubota. Gipagawas na sa Hamas ang listahan sa mga bihag nga ilang buhian. Gipahayag sa Israel Prime Minister's Office na dawat na sumala pa nila ang mga pangalan sa upat ka mga babaeng bihag nga buhian sa Hamas sa adlaw nga Domingo. Ang nasgutang alakang ang kabayan sa second round nga pagbuhi sa mga bihag ubos sa ceasefire deal nga nasabutan yadto nga milabay nga semana. Unang nga gibuhian ang unang tulo ka mga hostages nga sila Emily Damari, 28 anyos, Romy Gonin, 24 anyos, Doron Steinbrecher, 31 anyos ug bugti kini ang 90 ka mga Palestinian prisoners nga gibuhian usab sa nasod Israel. Nakabutang usab sa kasabutan ng hingpit nga pagbiya sa mga sundalong Israeli sa pipila ka bahin sa Gaza. Naghupot pa ang Hamas og 91 ka mga bihag sukad pag-atake kung nag-i-atake nila ang Israel yadtong October 7, 2023. Oras pang radyo, 35 minutos niyo kalabay sa Los 7 Taknas Buntag. Ang detalye sa itong balitang espesyal, gikabutyag sa basement sa Moore's Department Store sa Kawasaki, Japan. Makaplagan sumala pa ang lahi nga atraksyon o kini mao ang pinakagamay nga escalator sa tibok kalibutan. Adunay gitason ang naisgotang escalator og mukabot sa 83 centimeters og adunay 5 kaang-ang. Gitukod kaniya itong 1989 ang naisgotang escalator og kabahin usab kini sa plano aron nga ikonekta kuno mga kabombo ang underground level sa naisgutang nga department stores sa dool nga Azalea Underground Shopping Center. Apan gawas nga dili tugma ang sukod sa mga dana aron na gibutang nga konkretong beam nga nahimong hinungdan aron nga dili mapainsakto ang motor sa escalator. Gumikan ini nagdesisyon mga engineer nga himuong mas gamay ang escalator inayga wag tangod kini sa plano. Bisan pa man nga wala kini kayo pulos na kahatag kini og kalipay sa mga bisita o nahimong atraksyon sa syudad sa Kawasaki sa nasod Japan. Detalye sa balitang negosyo, gikatala sa real estate services and investment firm ang pagsaka sa ihap sa mga bakanting opisina sa Metro Manila. Niadto nga milabay nga tuig gikatala ang 19.9% o katubang sa 1.8 million square meter ang available office space. Sa naisgutang ihap, 51% kiini ang under vacated space samtang 49% usab ang unleased o wala pa narentahan. Gipanghimakakusab sa kumpanya nga ang pagdaghan sa mga bakanting opisina ang gumikan sa hingpit nga pagdili sa gobyerno sa Philippine Offshore Gaming Operations o Pogo. Adunay pipila ka IT BPM ang mibalhin na sa ubang lokasyon. Gumikan na usab sa kagustuhan sa kliyente samtang ang pipila ang mas pipili sa gamay nga lugar. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 58 pesos and 31 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 52 centavos, Singaporean dollar 43 pesos and 26 centavos, Saudi Arabia Riyal 15 pesos and 63 centavos, samtang sa atong euro 61 pesos and 8 centavos. 38 minutos niya kalabay sa Los 7 Taknas Buntag mga kabombo. Detalye niyo itong sports balita. May kamadang star sender nga si Anthony Davis o 24 points o ganoon 25
123 points usab. Ngadto kang Austin Reeves aron nga banderahan ang Los Angeles Lakers sa score nga 117-96 batok sa nagdepensang Boston Celtics. Samtang mitala usab si LeBron James og 20 points og 14 rebounds sa Los Angeles o man nga ginganlan sa All-Star Game sa ika-21 sunod nga season. Nalaban usab ni James si NBA legend Hakeem Olajuwon sa 7th place sa defensive rebounds sa NBA history sa third quarter. Diin nagbaton kini karon og 9,726 rebounds. Samtang gipangunahan usab ni Kristaps Porzingis ang Boston pinagi sa 22 points og misunod si Jaylen Brown nga dunay 17 points. Miabag usab si Jason Tatum nga gideklara usab nga All-Star Game og 16 points. Giposte usab sa Lakers ang 28-point lead sa fourth quarter aron nga mabiyaan ang Celtics. Sa showbiz balita, nakabsan na sa kinabuhi ang veteran actress nga si Gloria Romero kon Gloria Ana Borrego Galia sa tinuod nga kinabuhi. Nakabsan kini sa kinabuhi sa edad nga 91 anyos og gipanganak kini kaniadto nga December 16, 1933 sa Denver, Colorado, USA. Nagsugod kini sa pag-artista sa edad nga 16 anyos. Pipila sa mga gipang bidahan ni ining pelikula mao ang musunod. Alaala nga Banala kaniadtong 1958, Ikaw ang aking buhay kaniadtong 1959, Iginukit ng tadhana kaniadtong 1965 og daghan pa. Minagsadayon ang panisubo sa mga nakauban niini sa trabaho lakip na sa uban pa nga iladong personalidad. Wala usab nagpagawas og impormasyon ang pamilya niini sa mamahimong haya og lubong kang Gloria Romero. 40 minutos na kalabay sa alas 7 takdas buntag mga kaigsunan atong nga balikan mga nagkadayang uluhan sa mga balita karon nga buntag sa itong top story. Congressman Isidro Ungab gihagit sa Malacañang pamatud-an ng blankong budget karong tuiga. Sa balitang lokal, LTO Davao gipaklaro nga ang coding scheme usa lamang ka question og dili kini pinal nga balaod. Sa itong balitang nasyonal, Pilipinas mutabang sa Interpol o gagaling manduan na kini sa International Criminal Court. Sa balitang international, North Korea nanganda magpadala og mas daghang sundalo ngadto sa Russia. Itong balitang espesyal, pinakagamay nga escalator sa kalibutan makaplagan sa nasod Japan. Sa balitang negosyo, pagtaas sa ihap sa mga bakanting opisina dili hinungdan sa pagbawal sa mga pogos sa nasud. Sa sports balita, Los Angeles Lakers gipukan ang Boston Celtics. Sa showbiz balita, Gloria Romero nakabsan na sa kinabuhi sa edad nga 91 anyos. Oras ito sigaran sa Bombo Radio mga kabombo, 41 minutos ng kilabay sa alas 7 taknas buntag mga kaigsunan, magkanan naglangkob sa ito ang Bombo Balita sa alas 7. Adlaw karong Domingo mga kaigsunan mga kabombo, happy Sunday kaniyong tanan. Bulan sa Enero ning pizza bite size ning tuig 2025. Nanukad gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini ang inyong mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandiling. Kiniusap si Bombo Limalduero gikan sa alang sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!